Usa siya kababaeng palahubog, usahay at sa dalan makatulog. Sa kahubog mawad-an na o kabuot, kay makaihi na lang sa iyang short. Dadaadlaw siyang sigig inom, di mo hunong kung dili malipong. Magsumparay nga magbaklay, ang bana maoy sikihan ug away. Ang iyang bana intaw nagugtas, kay ang nawong na puno na sa kauras. Iya habang gisikihag balikas, giguroy siya sa gawas sugi palayas. Ilapihan na niyang laguta, kay gikabiyahan siya sa Arinola. Ug ni samot ang kalagot, kay pwerte naman niyang baho ang panso. Ang ilang away dugay kaayong naghuman, kay ang hukok di maminaw kung istoryahan. Magpataka naman lang yun ug tabi, mo padayon ragyod sa iyang gibati. Hilabihan yun niyang laguta, kay gikabiyahan siya sa Arinola. Ug ni samot ang kalagot, ang iyang banag isikihan ug pokpok. Nasumbagan iyang liog, wala katingog na dritso o katulog.